Tulo ka mga tao ang nasutang nagpositibo sa Mpox sa dakbayan sa Subo. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagigtagmo si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia uban sa opisyal sa Department of Health Region 7 uban sa bagong Regional Director Dr. Joshua Brillantes. Matod sa DOH Regional Director nga adunay tulo ka mga confirmed cases sa Mpox nga mga nangaayo na. Sa miaging buwan sa Abril ug Mayo pa silang gitakbuyan sa virus. Gawa sa tulo ka mga confirmed cases adunay 5 ka mga suspected cases matod sa DOH apan matod sa kagamhanan sa dakbayan Sugbo 4 lang ang natala nilang mga suspected cases subay silang monitoring. Unang na-contact trace na ang pamilya o ang mga taong nahimamat nini. Walay record nga may biyahe sa abroad ang gitakbuyan og Mpox busa posibleng local transmission kini. Kaning upat ato naning na isolate. Unya na contact trace na sa dinato. What is important manggod is not the number of Mpox cases that we have in the city. What is important is our response. Although na mga history nga na travel man sa Manila, pero ang kaso karon is naargi sa diri sa Cebu City. Local siya. Matawag na to siya nga local transmission. Dugang sa DOH official nga tanang nagkasakit og Mpox, mga lalaki nga nag-edad og 20 hangtod na 40 anyos. Mutakod ang virus pinaagi sa skin to skin o body contact ug halos tanang biktima adunay sexual contact. Tungod ini adunay tambag ang DOH. Yan, nakita nato nga usually murag related siya sa sexual activity. Muna nga among ginaawhag nga sa karon dapat kung na may sexual activity dapat katulang sa atong partners o atong kaila kay arong safe ang ato ang kuan nga dili ta makuha ang Mpox. Tungod sa kaso sa Mpox, nagpagawas ang Mayor og Executive Order No. 19 nga nag-umol sa Interagency Task Force Against the Monkeypox Virus aron matutukan ang problema ug dili na makakatapa ang virus. Passing this will hopefully kanang address the concerns on the Mpox virus. Sa Central Visayas adunay unom ka mga confirmed Mpox cases gikan sa Enero hangtod sa Mayo. Lakip na nini ang tulo sa dakbayan Sugbo, tag-usa sa dakbayan sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay. Diin sa Talisay usa ang nakalas. Samtang andam na ang mga health facility. Lakip na ang Vicente Soto Memorial Medical Center ug ang CCMC aron maatiman ang mga Mpox patients. We are always ready in case of spread of infection, but we've already reiterated that this kind of infection is not that critical. Pwede yun siya, ang most common of management is home isolation or sa isolation sa community. But generally, dili na ito gina-recommend ang face mask. So, walay magpanik? Yeah, dapat walay magpanik and also maminaw lang ta sa legit nga mga accounts. Giklaro sa Department of Health nga dili airborne kundi body contact kini makuha ang Mpox. Bosa dili na kinahanglan pang magpanik nga magpalit o magsulob og face mask aron mapanalipdan ang kaugalingon. Gawas lang kung dunay respiratory illness ang tawo nga kinahanglan magsulob og face mask. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.